Mipatigbabaw ang gugma og kaagop sa mahal nga birhen sa Rigla nga ilikay ang katawhan gikan sa Bagyong Samuel. Ingon ni ang mensahe ni Cebu Archbishop si Palma sa iyang pontifical mass sa kapistahan sa patrona sa Nalikay sa Lapu-Lapu ato kining sayran. Midag sa mga dibuto sa sulod ug gawa sa National Shrine sa Birhen de la Rigla atol sa misa. Alas 10 sa buntag gipahigayon ang Pontifical Mass nga gipanguluhan ni Archbishop si Palma uban ang kaparian. Sa iyang homily, gipanghimugatan ni Palma ang kaayo sa mahal nga Birhen tungod sa iyahang pagpangama ug wa makamugna og kadaot ang Bagyong Samuel. Happy Fiesta natong tanan. Gidasunan usab kini sa Padre Cora sa simbahan kay wa mo bundak ang ulan atol sa prosesyon sa imahin sa Birhen kagahapon. Kaloy sa Ginoo, no? Kaloy gayud sa Ginoo, wa gyud ni ulan kagahapon. Og karon sama sa gingon sa atong arsobispo nga malipayon kita kay bisan pa gayud ningon nga naagayod ang tropical depression nga Samuel pero murag nihinay siya. Una-una ang iba nga moabot na gid si Samuel, siguro sa mga tao maingon moabot og di mo procession kita. Doon ay procession, no? It was a wonderful procession. Karang buntaga ang iba naguna-una landfall na sa Samuel. Wala pa man, so lipay kita nga bisan nagtirigsik gamay pero still will able to celebrate kining atong misa. Ang punto kita man ang atong pagto rain or shine, no? Tungod kay para nato kini paghimaya sa Dios pagpasidungog kay Mama Mary Birhen sa Rigla. Gipanghimugatan ni Palma ang pagpaambit sa gugma ilabi na ngadto sa mga kabos ug sa kabataan. Sama sa hiya sa mahal nga Birhen nga adunay kasing-kasing sa kaaghop ug kaluoy. Ang mga ginikanan yawhag sa pagmatuto sa ilang mga anak ngadto sa maayong dalan. We encourage, no, ang lain-laing mga programa, feeding, medical mission, education program sa mga poor, no, og lain-laing mga pamaagi to make the poor realize nga they are very much part of the community.